Tabang ni mo. Sumong buto. Uy, di man na tinuod, uy! Mas, dili man ako ni Mahoro itong ikaon, Mas. Ay, okay na, Mas. Ipagkaon naman po ako na sa iro. Aw, lagi, Mas. Sayang mangudpod ni, oh. Ah, mabusog rang iro, ana, Mas. Ako na hata ka ni sa iro, Mas. Ay, ayaw na, Mas. Ako ra, Mas. Aw, ako ra. Pila rin pagyabuan ni. Kaon kagdaghan to, ha. Mas, di man na iro ako ng anak. Ay, priyaga ba? Imuha rin ng anak, Mas. Oh, anak na ko na si Rickmar na. Ay, sorry, dong. Nadakpan na ginamo imong anak, ma'am. Ah, mayrang nadakpan na siya, sir, ay. Padlungon kay sir pangawat og manok. Nagdaghan jud ning manok nakawat ng bata ba? Sir, nganong na may portahan diya sa likod niya, sir? Ibutangan ang portahan diya, ma'am, kay diha siya mangihi, malibang. Kay dili man ka mabalaka, ma'am, kay habog kay na, ma'am. Pangpang na diha. Ug naman siya plano mo takas, patay siya diha, pulti ng habuga. Habog kay Rickmar? Habog kay na diha, ma'am, eh. Oh, maayo hinon, sir, kay ron matagam ng bata ba? Kay ug makagawas na mangawat lang gyapon na. Lagi, ma'am. Sir, pwede ko mohag lang sa akong mama, sir, bisan last lang, sir. Mohag ka? Sige, ali, dire, Rickmar. Banteng madagan ka kalit ha, ali, tre. Ablihan na to, ma'am, ha? Yan, maginahinay, naguro ko, sir. Ikaw na bahala ng anak na ko na, sir. Ah, sige, ma'am, ako na bahala na, eh. Maglupad, ra ka pa ulit, ma? Ah, maglupad, ra. Nagdala mo, lana. Haman ang lana. Kamu lagi akong lana. Hala, sir, gikuha akong lana, sir. Hala, kabuang. Hala, sir, ug iyan ang mahaplas, sir. Matubuan na siya pako. Malupad yun na siya sa likod. Tapos mauli na po na dito sa among barangay. Mangawat na po nagmanok. Hoy, dong. Ayaw pag-ragrad yung takas. Hala, sir, ang gawas na yun na siya, sir. Wapo gagaingon, ma'am, mga wakwakon ka. Kaya mo diha. Kung saan po na yung prestuhan na naipurtahan sa likod. Hoy, Rickmar, gara yun ha. Ah, wala yun, sir. Lupad yun na siya. Hoy, dong. Babay-babay pang amaw. Hoy, Rickmar, atas barangay. Ha? Nai-contest hip-hop sa barangay. Ato dito ka. Ha, di mo kukubalo mag-hip-hop, ma. Kung saan mo din naibawa mo sayaw di ay? Ha, tinikling. Tinikling. Kisa may pagkaw nito ni mo sa kawayan ako. Lakaw dito ba? Hindi mo kukubalo mag-hip-hop, hip-hop. Magkikiyara ko ka dito? Bahala mo din. Sayang kayong premyo, manok. Ano premyo? Manok, sunoy. Oh, sige na, okay na, okay na. Ayoy. So, ang nakadaog di ay kining nakaputi. Wala ako nakadaog. Kasi mga anak nang nakaputi, maayo man kay masayaw. Nakaputi oy. Oh, di aray mong premyo dong oh, manok. Kap, salamat kay Ani Kap. Pwede na nimo sabawan dito pag uli ni mas inyo. Salamat kay Ani Kap. Tara ka gilo. Hoy, mangkuha na kayo manok. Di malapit na inyo koy. Lapuan pinoy. Labaw pag pasayaw og hip-hop nagtuwad-tuwad. Karong adlaw kay diri ko maligo sa tabay kay walay aga sa balay. Bugnaw pa jud kay ang tubig diri sa tabay. Muinit lang siya usahay basta nay manghihi nga baka sa babaw. Labi bagong nabuyagan diri mad. Oh, sure mas ay. Lagi mad sa tuong isang adlaw, gwapo kay to nga bata. Anak saba-saba man diri. Pagkaugma, nabati ang naong ay. Hala ka no? Dili di ang magsaba-saba diri mad. Na di jud ang magsaba-saba diri mad kay mabuyagan jud ka. Gwapo lagi kitong bata. Pagkaugma lagi puti mo sa baa diri. Nabati ang naong lagi. Hala ka no, kuyawa na no. Te, nya naulian na te. Unsa daw? Naulian. Busgay mong tingog ay natok makabuyagan bati makagnaong daan. Maadad. Alala, buang maning bata ah. Pagkitaon ta mga swimming skills ha. Oh. May kinamuwara-wara eh. Taon-taon jud ko wala kabalik diri sa tabay mo na karon nag-video na jud ko. Kamo diha nangaligo na mo? Pagtarong mo ba kay pasiritan ta mo diha. Sa man di man ko kabalo magpaborot ani. Ay direct na lang tabi, direct. Di ka. Tanawa guys, mao na siya gitawag na dragonfly. Dragon, kakita na mag-dragon. Pagkitaan po ta mag-dragon. Dragon. Masukot na pagturon. Kasi kailan nga tanon, pako. Daghang kay pako diri sa tabay. Sa balay manggod kay isa ray pako dito, si mama ra nay pako. Pero iya pako. Nilanggam ay. Ugasin niya to plato dito Rickmar. Kabuok si mamam dito. Siwan pud mama. Hoy, joyride. Joyride? Uli, mata ka buok. Isa sa ta? Hilux ka tong pick up ba? Hilux? Oh, Hilux. Sige, ta. Nga namin may klase. Uy, kabuang absent, oy. Manangit sa mong maestra ba? Ina ma-absent ka? Oh, sige, manangit ako. Hindi, balikan natin ka dyan, ha? Hello, ma'am. Rickmar, narapat klase ko niya. Ma'am, absent ko karon ma'am kay mag-joyride mis akong mga amigo. Ha, doklong ka man hinong ni mo. Giingnan ka nga bawal mo absent basta walay sakit. Nakisakit. Pwede ra ma-absent basta gilanta, napiang, gikalibanga, nabali bang liog, ano ba? Ma-absent kay mag-joyride, buang mong ka. Hoy, Rickmar, eskwela ka niya ha? Ma'am, napiang mo akong tiil, ma'am. Ah, bot di mapakita ka? Ah, video call oh. Sige, pakita ko lang ba? Oo. Kung sa man Rickmar, gawas mabuko ka na Rickmar. Sige, ipahuwas na isa kasi mana. Oh, salamat kay ma'am. Sige, magpakaayo ka diha ha. Sige, ma'am. Bye. Tala, mag-hiking na to. Ay, hiking. Naguba ang sakyanan, mag-hiking na to. Kapuwang. Hindi, magiging ko kalakaw. Sa nila mo gawas mabuko ka na.
Ako daghang ko madunggan na istorya ba na kana si Rickmar, siguro karon nangawat pa siya og manok. Wala man nila yung mabuhat sa kinabuhi ng bata, mangawat ra man gyud og manok. Grabe, wala sila kabalo ba na naglupad-lupad ra ko diri oh. Grabe man sila sa kuha eh. Grabe ka uto-uto. Bisang klaro kayong filter. Uy, ang may. Psst, bay. Awa filter TikTok ba awa? Saan ka na? Tanawa akong kaya bang ni mo. Saan yung buto? Uy, di mo na tinuod ay! Mads, kabalo ba mo, Mads? Ang ikuha sa kong anak karon, doktor. Di ba katuman ang mga ticket sa bus, Mads, no? Buang man ka, Mads. Kung doktor man to. Doktor, Mads, baka nang mag-inject-inject. Akong anak yung karon, Mads. Ang ikuha niya, abogado. Si abogado, Mads. Bukol po rin. Abogado ba? Abogado? Mads, kini imong anak diri, Mads. Unsa may gikuha na eh? Wow, Jud, Mads. Unsa may gikuha ni, Mads? Unsa pa man lang gikuha na, oh. Pog mo. Ayaw, di ma. Oras na siguro eh, para magbago na ko. Hindi na siguro manghilabot ang manok eh. Muna sugod karon. Mamawi na ako sa mga tao. Mag superhero na ko. Sino problema tayo? Nawa akong mungaan. Ikaw man ko rin nakuha, no? Uy, wala na akong mga matmayat eh. Nag-promise na ako sa kulingon. Sige sa maday, ikaw may kuwatan. Kasi nang ginabutan. Iparakop, di ka magtawag kong pulis. Magsumbong kong pulis eh. Hello, pulis eh. Sir, kawatan mo na kong manak, sir. Naano na rin kawatan, sir. Kita man, dapat mapasingin na. O sir, napad rin kawatan, sir. Hulat tulad ka rin, sir. Iyang gisuot, sir. Nakablo, sir, sa nina, sir. O sir, sorry po, sir. Mao yun na nakawat sa kong manok, sir. Kaya mao yun kawatan kayo, sir. O sige, magulat-hulat lang po mo, sir. Ako po na siyang bantayan, sir. Nabilin sa makanagan. Kikuha mo ng itlog! Guys, tanawang mga itoy diri, guys. Cute kay matog. Grabe tinulgan. Oh, chill kay matulog eh. Napaisa diri yung igsuon. Cute po kay lang mama o murag hyena. Cute kay mga anak oh. Unsa man na siyang naong? Unsa man ang itom? May alam ng ituya diri ba? Sure po ang papa ni nay alam diri. Murag naliwat ning mga ituya. Uy, dili ako eh.